Nako i-share ninyo ha, usa kini ka tinod yun nga panghitabo nga ang iyang bana nangabit. Ug tan-awon nimo ang asawa nga original, legal, gwapa gyud. No, layo ra kay ang gipuli, kay ang gipuli wa gyud ligo. Pero matingala ka nganong nagbulag sila. Tungod kay katong gwapa, walay laing gihimo, sige pangarte sa iyang kaugalingon. Pero pagdating sa kalipay para sa bana, di na makahata. Nagkulang. Pero samantalang katong walay ligo, kay makahimo man sa pagkulang sa original. Tan-awa igsoon. So, mo nang karon di na to mahukman nga miingon ta nga nganong gabulag man na sila nga unta lami magtrabaho mao man ni siya, wala ta na kay balo kung sayrot sa sinugdanan nganong sila nagbulag sa pagkakaroon. Mo nang hagit nato ning asawa kita karon, dili lang kutob sa pangarte sa atong kaugalingon ang atong atubangon, kundi di ta malimot nga may katungdanan ta na nato ang kalipay nga makalipay sa atong bana. Dayon likayan pud nato ng list kay tagaw-taw no kana bitang buratag sirang plaka ba nga wala bitay kahumanan, dayon kung dati ka suko sa atong bana. Gikan siya sa trabaho, gikapoy na sa pultahan pa lang ato nas lang gisugat og kasaba, wala pa man gay nato gipapahulay sa or gipakaon ba kay basin gigutom na ang atoa diretso ta balikas tunglo pangaway. Mo'y hinungdan usahay dili malikayan nga naay pipila nga asawa masumbagan mablak ay gyud kay ngano man basin gikapoy to then gigutom pa then gisungag panimog kasaba ug kalagot. So mo na usahay diya pud ta usay nagkulang ba nga diin naatay mga gipanghimo nga diin maoy nakadala nga diin nawala ang gugma ngadto sa atong kapikas sa kinabuhi. Mo na ang kaminyoon karon ang puunon jud kaayo. Mo nang di jud ta magpaluya-luya sa pagampo mga sis and brad. Prayer lang jud no, di nato ilimot isentro ang Ginoo. No, maginampuay jud ta sa usag-usada yon. I-balance atong life. Di ta puro pagpaningkamot na pud tay panahon para sa Ginoo. Aron kay kining yawa mohatag ni tentasyon kadaot sa kaminyoon, dili siya makadulot kay kamo mismo duwa lig-o na sa iyong pagsalig sa Ginoo. Mo nang kung makasala pod, di nato padugayon. Kung makasala man ang atong barang asawa, dunay nahimong dili maayo, magpasaylo dayon para dili makasulod ang yawa. God bless you so.